Ah, kandot eh. Di na ko magdil lagi. O kani hermits na ni padong. Kani Bo River. Wala mo og yun. Ya mo tutuyok sa dito no. Mao na entrance and exit. Ha. Wala pa kay natiba. Ha? Libon pa ta dito. Dire. Wow, kanindot sa sunset. Uy. Dito ubos kunaw pag gini ana. Aw na pa jud ay. Ang padaw. Ala sad mo basin ano no kanang kuanan pud bara maligo dito ba? No? Ha, kay dito sa Bo, di ba kay habog-habog pa man kayo. Nabaki. Masana mo. Dura. Manok. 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 No. Manok no. Ay. No. Ayaw mo na ko. Ako na kuyawan mi da. Ang sada isa. Nag-asa to mo. Mamalik ta uy. Kayo, may isang kignaw. Nalakot na akong matad. Oh, uy ko manok. Nasa dito, uy. Manok babaw magkali. Oh, na-ajuday mo. No. Hala, sawa. Dan kayo. Anak, Asa kan dito man? na pag napadong dito. Napadong na dito sa ubos. Yun, tato niya. Uy, ngati. Nagpurong ra ba? Oh, mga bato, good eh, no? Eh, taasan.